na. Bay, lungag ka man! Sa ilungag. Kita ka na. Lungag on! Kita ka na kugos pag bata dire. Lungag ay. Lagi sagot ya. Ako eh. Nilak ni biyaan eh. Palungagi sagot. Sa bihana nila. Kita siya nagpugos pag bata dire. Siya sige nagsilipon. Huwag nilungag ron, huwag kaon. Yanan. Ay mong pangaon ha. Grabe, bihana. Dapat. Galing na ragong tinugos ng bata. Ano ka oras na, away na pagkayo. Imbis na mapulis siya, parang gago naman ng tao siya pagtuwin niya sa kuwa. Yan. Wala dyan nagtanaw na, nagbantay pa bata, parang agong pata. Grabe, may balaan parang kaya na hindi ka man kayo. Bahala ka diya. Ikaw, maglungag diya. Sa ako nagpaglungag mo na. Gugos ko itong palangga. Itong palangga na ko niya. Sige po. Bahala ka na ikaw lutog sa amin. Kanin. Kita ka na. Magtayanan yung bata. Mga bidagdaugan bang kaya. Tapos ako ang naman tanan. Ako pa nang laba ganun na. Siya. Nagunsar ka na siya. Ako hindi pa kugos nagbata. Panong ago na punta. Pag umana na panong ago, luto na pagsudaan. Klaro kayo. Hindi na akong bakakon.